it's me Maris and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is maadto mi sa nami karon sa Oling, Naga City, which is naasad sila known kaayo nga spot nga ginganlan lag 153 steps or kanang to heaven ba 153 steps or 152 steps to heaven. So magpadung na ta no, pero ato sa taon kung tinuod ba siya nga to heaven ba jud charot 152 ba or 53 ana depend. Balik ra ko if na namin dito. Hi guys, so wala siyang sa kuano nakawanan from that area siya nga area nasa ubos padong dito sa up sa baba parte na dyan siyang hangak drive pero laban kay kung sa Guadalupe na ay ano sa to? Good Shepherd. So diri sad sa Oling Naga naapod sana all. So, agtang lang sa kalam. So, kinahanglan niya siya ipong pumok, no? Kay, arang kalimuota dyan siya, Zay. So, ano siya ang lugar, no? So, saan na yung wrong turn? Sa ida, kring, may wrong turn. Sa mga gusto mo try o ginaning hiking or sacrifice, charot. So, like daghan mo ginhaw na sa kinabuhi and ganahan mo let out that problem, try here. Pero before ana, di ba, feel na sa ako. Before ana, feel sa nimo ang among kakapi. In fairness, nindot sa kaayo dere. Dungog ra nimong mga tingog sa mga langgam. So, mara dyan na magyari dito. Anyong opa. Anyong opa. Naana mi dito. Medyo na siya sa tumoy. Ang sa tapad ng mantik dito. So, ang kuan ani niya, ang 153 steps, another name ani niya is Bruto. So, if nagplano mo nga maari, then magmotor mo, so di siya pwede diri na siya kutob yung mga motor. Anong dira, di ba? Narin yun. So, di siya pwede pang motor. Pero, less na lang jud. Og magmotor mo, less na lang jud siya. Og kakapoy pa doon dito sa eskina sa Uling. Fairness, lamig kay siya view very nice. Hayag ay. Tabag. So, nanami aning dalana no. So, mana ni siya? In fairness, atong tanawon kung worth it ba ato ang sacrifice sa paglakaw. Okay, tip. Tip number 1. Hinay lang jud lakaw kay maabot ra man ta. Kaya para di ka po yun. And tip number 2, ayos itabi kay mahutdan kong hangin. Huwag na dyan kayo ni mong saban. Tamaol sa paa. Iguman ani. Oh my, I can't. Char. Char. Laban. So, it's Friday today, April 2. And maorong adlaw nga namatay ang Ginoo alas 3, di ba? So, if kung sakto ko karong adlaw April 2 diri mao ni oras ang namatay ang Ginoo. So, grabe na ginamang simutan no. Grabe jud as in kanila gikan tag siyudad ba niya. Dugay tawa ka tangas-tangas og mga bukid and di ta hilig og hiking. So, kape kay siya. Pero from there sa amo ang shore from there gikan dere is nakita na namo ang stairs. Kanang stairs nga yellow. Mao na mo. Guys. Oh my goodness. So mo na siya. Yellow nga background. Yellow nga pintal sa hagdanan. So mao na siya. Oh, let's go. Almar kami ariin. Short sa sana. God help.
Patay ko dito. Hinay lang. Si Chris. Hi. Kring, oh. Ano, lolo? Grabe, Chud, pero I think worth it, Goroy. Kaya, wait ako yun. Uli na lang ako. Ako i-prove nga 153 steps din siya. Yes, sana all. Sana all i-prove. Oh God, grabe kainit. Grabe dyan. Kung nga lang palang kaya. Grabe kainit. So, pakuha sa mga and na nakitaan, pwede review, ma'am. Si Ma'am Jocelyn. Ang teacher pag grade 8 or grade 8 ka na. High school? Second year. Okay, second year. Hi! So, yung plano na ko. Oh, grabe, Jod. Inita eh. Whew! Na all? Hi! So, namin sa babaw. Kaya mo, tagak kita ka dito. Hi! Yung mga Bill! Oo, okay na. Pictures na. Ako juga, binhog akong tiil. Buritsi. Perfect! Ay, te! Oh my God. Honestly, sa tanaw na ni mo siya marag kuan na, pero layo ba na siya, Tino? God, awa. May hospital ito. Na dyan mi diri no sa gruto. So, na gruto diri nga sa gruto ka na siya. Gruto na siya. So, nalang ko gusto ipangta na, Char. Worth it ba imong pag-antos? Yes. Worth it ra. Dino tang view. Indot kayo. So, nakapangutana, worth it ra imong paglakaw. Worth it ra kayo. Sure? So, Worth it. Okay. Worth it ra ba imong pag-ari? Yes, right. Sana all. Worth it ra imong pag-ari? Worth it ka po kayo. Worth it pero kapoy pero laban. Patay tay ulian nato ni atong pamaa ni lami kay atong pamaa. Itaw, nindot ra jud siya no, pero grabe mangurog imong tiil sa kakapoy. And kung ganahan mo maari pwede ra jud kaay mo, dira mo start sa uling skina, pwede mo masakay na yung mga motor, pero dili ra pud skina sa barikit para saka diri. So maglakaw gyapon mo, and I don't know kung pila ba ang bayad sa motor padong diri gikan sa uling skina padong diri skina sa barikit naman siya. So maglakaw mo padong gruto na ra, or pwede na mo sa buton nga diri am kutob sa skina padong gruto ba. So, ato i-prove no nga 153 jud siya. So, Kaya, magpapatan nila siya. 18, 19, 20, sorry man, 22, 23, 24, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 6, 57, 58, 59, 50, 51, 2, 3, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, siguro 53, proven and tested. So, nakita dito sa akong video room. So, in fairness, 153 dito is siya 152 Zay. So, bye! See you sa balay kung unsa among porma now.
guys, ninahaog na nami diri sa sure. Nandiyan mi sa lugar dyan. Nami aning katong giagian kanina ba. Sa imla man gihapon siya, wa mi siya shortcut, so mas maayo jud untog na yung shortcut, no. Pero napag tip, char. Hatag pag tip niya mura bayag mubuhat. Para dali ra ka maabot sa ubos. Nya, straight ra man jud. Ligid na lang. Ligid na lang sa Zoy. Worth it among pagsaka dito, pero di ba pero alas 2 na minigikan dito, alauna man ang prating initang among na grabe sunog. I don't think so. Feel ako, wow, so kalamig vibe. Beli. Kalamig vibe, ari, uy, bukid kaayo. Kita ato ka ito niya? Chuya, ay, chuya sa view, uy, grabe ka bukid, boy. Perfect kayo. Hi, annyeonghaseyo. Uy, ka perfect. Annyeong. Annyeong, hi, Day. Say hi to my vlog. Day, hi, Day. 60 lang. Hi sa mga vlog tayo. Manong friend. Lugay na kaayo yan. Karoon nakita mi. Pero, di mi magdungan. Kaya mahuli man mi. Di ka naman mi dito, Day.